So sa ka. Dahil adlaw kanina tanan ng mga suking tigpaminawan ini nga dumanan sa usa ka ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawgan ako Ben. Kini ka akong kaagi, sugdon ko sa diyang ulitaw ako. Apang sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Love of a lifetime. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ben. Marites, nganong gisuod mo imong mga sinina sa dakong bag? Mubiya na ko ni mo, Ben. Dili na ko. Magbuwag na ta. Marites, ay nagbuhatan ako. Maluoy ka. Pila na ta katuig nga nag-ipon. O gani, pakaslan pagganit di ka. Mao na. Pila na ta katuig, Ben, pero hangtod ron. Wa paghihapon ka magpakasal na ko. Marites, naibaw bitaw ka. Nga nagsigi pa ko og palambo sa to negosyo nga bakery. Imong negosyo, Ben. Dili ato. Apil ka sa akong mga plano kung mulambo na ni. Pero kanus hangtod kanus ako magpaabot. Marites. Sorry, Ben. Dili na ko makahuwat pa. Gusto na ko nga na ako'y akong kaugalingong pamilya. Gusto na ko nga magkaanak. Pero tanaw na ko ni mo. Dili pa karati. Marites. Ma, pa. Ibiyaan sa ko sa akong ikaduhang kapuyo. Balik na sa kami nga ang bahay, hindi gibili na ako. Nanuwa man sa mga nagpunog anak pa eh. Nagpunog mo para na ako igsuon. Na ako ikauban sa bahay. Rimben, pilaan mo kaadlaw nga o kay abli-abli sa mong bakery. Nya, sige bigyan kag tagay. Wa ko'y gana, pre. Sakit kayo nga. Nagibiyaan sa kusang kapuyo, pre. Nibiya na sa simantis na ako. Pre. Wala Babae na, pre. Ngali, biyag. Maglisod ka na unyag bangon kung imo na sigihon, ha? Dili ni maayo, pre, ha? Kanang inyong bakery, kabilin ba yun as imong mga ginikanan nimo? Lugay na inyong bakery, uy. Dinhi sa tong lugar. Sa, ayaw pa apekto tungod lang sa babae, pre. Pre, Iampo na nas Ginoo, pre. Babae ra na. Kana kay, nibiya na siya nimo. Aw. Dili ba gito ang saktong babae nga gitagana sa Ginoo para nimo? gusto si Parinchis eh. Kabilin ni, kining among bake shop, gigan pa sa akong mga apuhan. Pasensya na, ma, pa. Nga nagpa-apikto ko tungod lang sa usa ka babae. Kuya, mayong adlaw. Oy,
Mayang adlaw pod. Unsay ato nimo ha? Natay mga bagong luto nga pan. Init pag kayo. Ay, dili Palit ko ka? mapalit, kuya. Di ko mapalit. Ah. Muhangyo lang ang dako, kuya ba? Ha? Unsa man? Kuya, wa ka makinahanglan og tao? Pa-apply ako, kuya, be. Ha? Kuan. Kining day gamero mo kini akong bikiri. Balag dili ko nimo silduhan, kuya. Bisagi mo lang ko papuyon diha sa inyo og pakanon sad. Ha? Sige na, kuya, be, please. Pila na ko kaadlaw, sige laroy-laroy. Pait kit kaayo. Namasin lang kit ko. Dali. Dayon din sa sod. Anita mag-istorya. Salamat, kuya. Kaunog mayo ha? Lami imong pan, kuya. Salamat yung kayo, kuya, ha? Ay pagkuya na ko eh. Pilam day edad nimo day? 24. Ikaw? 29 ko. Kuan, Ben na lang. Ikaw? Unsa may pangani mo? Trina ko. Salamat, Ben, ha? Yun na, pagod. Anong nasaag man ka din sa among lugar? Nanimpad ko, Ben. Ingon man sila nga, nidot ko no din sa Cebu. Taga-diin magiday ka. Taga Mindanao, gid ko. Unya, lisod man gud ang among kahimtang dito, maong ni anhi ko. Namasin ko ba, basin pa di ay ni adin ang akong swerte. Kung mao na, mintras tanto nga mangita kag trabaho din eh. Welcome ka din sa kumbay. Ako ram sa usa din bay kay wa mo ko igsuon. Uya, patay na sad sila sa papag mama. Sa iyo silang mibiya nako. Mao ba? Kaluoy ko di ay nimo. Swerte gyapon ko kay buyag bisag ginagmayra ang kita sa akong bakery nga gibilin sa akong mga ginikanan, pero kanunay man sad. Ang ako lang gyud nga muliho ko. Di ko magtinapulan. Ayaw ka bala ka. Tabangan ti ka. Trina? Anong imo nang giubo imo si Nina? Ngano? Dili day kaganahan? Ha? Sharo, wag kay na feel bisag kamay na ko. Bigyan ko takapuan nga nagkuyo kini sa mong bahay. Trina. Ben, mahal na di ka. Mahal na sabti ka, Trina. Paninit! Paninit mo diha! Wag ibahaw ani ha, pulos gini bag-o. Palit na mo! Salamat, Lola. Nga niabot si Trina sa akong kinabuhi. Sukad nga niya na sa dinis bay, wa nagig ko magmingaw. Mega ni kay buutan kay Trina o kagihan sad siya. Swerte kay ko niya. Oh, kalaom guda ng imong panghupaw. May problema ka? Ben, nganong hangtod karon? Wa man gihapon ko mumaptos. May diferensya ka ako. Trina, paabot lang guta. Ihatag na lagi na sa Ginoo nato. Nya, sab ko magdali ba? Pero what if dilikit ko mumaptos? What if may diferensya ko? Tingaling mapulaan ka na ako, Ben. Trina, di naman tabo eh. Ani na lang. Ugma, magpa-check up tas doktor. Ano tong mahibawan? Be,
Based on the few tests nga atong gibuhat, ma'am, okay man ka. Wa ko'y nakitang diferensya nimo. Tinuod, Dok? Sa ato pa, doktor, ang buti pa sa butana, ako? Naan ako ang diferensya? Mao ba? Ganina pa kang way tingog-tingog. Naabot na lang ta dinis bay. Dili ko makahatag sa imong gipangandoy nga anak, Trina. Ben, Maubot yun ang panahon nga mapulan ka rin ako. Ben, mahal ti ka. Dili na mahita po. Siguro sa pagkakaroon kay bago pa man. Pero sa kadugayan, makita pa ka nimo ang imong kaugalingon nga mupuyo din gihapon ako sa akong panimay. Bisag wa tay anak. Ben, Trina, naibaw kong mubiya ka ra gihapon ako. Ben, asa ka? Pre. Gusto na, uy. Dagka nagagag na inom mo. Paitas akong kinabuhi, pre. Pre, ay gawa sa paglaong, good. Nagtanaw ang Ginoo, pre. Nitoo ko nga naaragay mo abot nga nindot sa imong kinabuhi, pre. Bridges. Hubog na sad ka. Naunsa naman in taon ka, uy, Ben? Kada uli naman lang nimo hubog ka. Di naman ka ni kahapit mo tabang na kus bakery. Kikapoy ko. Matuog ko. Kung unsa may sangputan aning tanan, ayaw ba ako basula, ha? Ikaw mo ay nagpabaya. Dili ako. Trina? O naman siya din eh. At tingaling nag-abli na sa bakery. O man si Trina? Tanaw na ko yung mga sininabi. Kinuo ko. Wa na siya. Nilaya si Trina. Pre, di naman ipareha sa una imong mga baligya nga paano, eh. Gamay lang kagaglutuon, pre. O sa imong paliton, pre? Pasensya na, pre, ha? At to lang ko sa laing bikiri, ha? Lahi man ang gipangita sa kong misis, good. Sige, pre. Salamat na, pre. Okay ra, pre. Ay. Lang, hindi na dayon. Ako taga nagput si Lolo. Luwi kayo. Lagi-lagi, taliyot. Oh, Maayo! Maayo! kinsa magka. Kaon og maayo, Ben. Ay, kay kung gubayan ninyo sa imong apoy, Lita. Naghago kapag yun. Akong apo gid mo ay sigig pamugos nga pahatagan yung kag pagkaon din, he. Kay sige naman lang kag higda din is imong bay. Wa ka gawas-gawas. Wa na gani gid ka magablis imong bakery. Salamat, ha. Ay tuod di ay kanang gidalhan sa tikag tambal og imong mga vitamins. Naaman ko idaghang stock sa bay. Ako na lang ihatag nimo ang uban. Salamat gid kaayo. Diba, Lola?
Crush man mo si Lulu. Unsa? Huy, ikaw bata ka, ipatakag storya, ha? Ana, magod ka tukod. Sungugan nga ni ka, mama, kaysa una, ikaw ang muse sa team nila ni Lulu Ben. O niya si Lulu Ben, imo skirt. Ay, tabian na gyud imong bata ka, oy. Ben, pasensya na, ha? Tabian gyud kayong akong apo. Okay ra, oy. Dili magkahana tinuod. Tinuod sad, pero ay da, crush raman sa dooy. Ay mga tiguang na taron. Lita. Naibaw kong mga tiguang na talita. Naibaw sa ko nga agbay ka na sang nabiyuda. Mangutaan na lang ko nimo. Budawat babakag sotor. Sus, kuwa ko matiguang, wa ka gyud manguyab nako. So, unsa man? Gisugot na ko nimo, ha? Siyempre, mga tiguang na ta. Pila dalay oras nga nabili nato din his kalibutan, Ben. Maong, gisugot na tika. Salamat, Lita. Salamat. Kung para sa uban, life starts at 40. Para na ako, life starts at 50. Kung diin, nagkakami ni Lita. Wa man mi anak, pero dawat ko sa mga anak ni Lita o sa iyang mga apo. O bahin sa bikiri, akong gitudluan o ginahinay ang usa sa mga apo ni Lita para mao'y mo padayon sa maong negosyo parang mahanaw ako. Dili na lang tutob og daghang salamat. Amen. Mao ka mga ikalang kaagi ni Ben nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit karagaan, Love of a Lifetime. Ang mga kaagi, gibuhatan ng duwa sa radyo ni Jerry Haka o kabos sa direksyon ni Basila Regadas. Kamuusap, mga higala, mga sukin ti Panginaw, kinasing-kasing kong gidapit sa paparang. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinaguhi, nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulamanan, hamdimanan sa Sagawit, care of RMM Production, Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Bagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, dagang salamat sa inyong pagpanig. Handumanan sa kaap. Maayong adlaw kanilang tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Angeline. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, even now. Even now I wake up crying, I love the night. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Davao City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Angeline.
unsa? Magpagkasal na mo ni Dennis? Opa, total, naa naman may sustong edad ba? Mayo hinoon. Abi na ko guwa na mo'y planong magpakasal. 8 years na mong manag-uya pero karon pa gyud mo naka-decide nga magpakasal na. Wa man sad gud may magdali pa. Pero Angeline, anak, ang kaminyoon ba ya, di ba gyud na sayon? Unya ikaw sigurado na gyud ka. Bisan to, dugdugay na mo ng Dennis, pero di ko gusto nga magmahay ka sa maabot, ha? Sigurado na gid kaayo ko pa. Kay sud sa 8 ka tuig, na-prove na nako nga si Dennis na gid ang gusto na kong pakaslan og ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Nahala, sige. Noon, kailan na kaya mo sa usagusa. Kung unsay makalipay ni mo na, suportahan ti ka. Salamat pa. Nakasal na kita. Wa na kayo makailog ni mo kikan ako. Dili sa ko magpailog, babe. Imor ako. I love you, babe. I love you more, Dennis. Babe, mo lakaw sa ko. Asa naman sad ka? Bago pa gani kang nauligi kang duty, dili na ka mo pahuway? Mulaag na sad ka? Huwag ka na magstorya ni mo ay. Asa man pud ko. Nga, anha naman ko sa akong amigo. Bisa na, babe, uy. Naunsa man in taon ka? Sukad lang nga nakasalta, no? Nausab na hinoon ka. Oh. Imo na hinoon kung biyabiyaan din eh. Mag-unsa mo sa ko din ha? Magsingka na nga akong mata? Gusto ko mulaag. Aron, mawa ang kakapoy sa kong lawas, kanya gigan ko trabaho. May mga kay sige na makagpahayahay tibok adlaw. Imo na lang kong ingnon, anak, ha? Gusto bin ako mo trabaho, di sa ka mo sagot. Kay gusto ni mo nga ni Arakos bahay permi. Babe, sad, uy. Tibuok adlaw na gani kang naas trabahoan, mula ang pagyud ka. O sa naman yung oras na to? Sige, sige! Magpuyo na lang ko! Di na lang ko mulakaw! Buset! Sakto na, uy. Ayaw na paghilak. Huwag yung ko makasabot, Day. Ganong kalit lang siya kausap mo man may makasal. 8 ka tuig bing manag-uyab, pero wag yung kumakasuway kasi kasingkahan lang ko niya. Sa una magani, gusto niya nga, pero bibing magkuyog. Unya karon na hinuon nga kasado na bibiyabiyaan na lang ko niya. Ay, part lang ginas kami niyo, Onday. Basin o, makalitan pa na si Dennis. Nag-adjust pa na. Sabta lang gud una. Pero ang pangutada, kung hangtod kanus ako tubag ako pagsabot niya, Day. Kanus ako makaagwanta. Di na ko, Angeli. Unsa? Unsay, dili na ka? Busog na ka? Kagamay pa si mong gikaon? Dili. Di na ko gustong padayunon pa ni. Ang unsa? Ang atong relasyon. Bisag ikaw naman siguro. Nakabantay ka nga, di na ito magkasinabot, di ba? Sukad nga gikasal ta, magsigi na lang hinutag away. Gabayang butang awayan.
ang kay... Bisag unsa pa isulti mo. Di na ko. Dennis, ingon lang kinay-anak ka sa'yo, di mo? Di man sa yun para nako, Angeline. Pero, di man tamuwag. Lain sa kayo og pugso na to. Mufile ko annulment. Aron, may kagawasan na tang duha. Annulment? Oy, kasayo na good niyang moingon, ana. Unya, ayaw ko gingnan nga sugot lang ka, anak. Wa ko'y mahimo pa. Kung mo'y gusto ni Dennis. Sakit man, pero... basin og dili lang yun para sa usag-usa. Move on na lang. Sige lang. Muabot lagi doon niya ang lalaki nga para yun ni mo. Nahibaw ko pa. Makamove on na gano'n niya ako ni Dennis. Ayaw kalimot sa hearing og pa. Oh, ayaw ka bala ka. Mutong ako. Bye. Wow ha. Casual na lang kay kang makigistorya ni Dennis. Dili pa rin sa una nga, muto dayon imong luha. Duha na katuig ang nilabay, day. Kaluoy man sad nako no kung hangtod karon dili pa ko makamove on niya. Maog yun. Ay, day tuo di ay ba? Akong kauban sa trabaho ba? Nakakita mo gud sa pictures nato sa Facebook. Maayo ko na siya number nimo. Ganahan mo gud siya nimo. Mao nga gihatagan lang sad nako. Ha? Kitsa man? Round day akong pangan, miss. Angeline. Naibaw ko. Boy, akong unang gipangutana sa imong amiga ang imong pangan before ko nangayo sa imong number. Mao ba? Ego na nga prescore kay ko ha. Pero grabe, na-attract yun ko nimo. Miss, pwede ko manguyab nimo? Ha? Pero, minyo naman ko, Ralph. Ang bot na ko ipasabot. Dili pa ko single karon kay ongoing pa man ang among... Gisultihan ako sa imong amiga about ana. O naibaw ko sa imong sitwasyon karon. O naibaw ko nga dili lalim ang imong giagyan. O panahon na siguro nga makasuway ka nga panggaon og mahalun og tinuoray. Ralph. Ha? Imong gisugot? Oh. Nagpakurat-kurat pa ka diha. Nga kadaghan naman din niyag nahibaw-an bahin nako tungod nimo. Ang bagay man sa good mo. Basin pa di ay magkasinabot mo. Mahal, single na ko. Annulled na miss akong ex. Wow. Salamat kung mauna, mahal. Dugay na kung nagpaabot nga may tabo ni. Oh, mahal, nganong niluhod ka? Pero mirag yun nila akong gidada. Para kung may tabo na yun nga ma-annulled na yun mo sa imong ex, mag-propose ko ni mo dayon. Nia, will you marry me? Mahal? Yes, Ralph. Yes! Unsa? Dili pa kaandam nga magpakasal ni Ralph? Pero nga naman, day. Ambot. Sa tinuod lang, maong nitando ko kay nakalitan ragit ko, day. Pero,
Murag mahatlok pa makumusudo kami niyo unday, uy. Hala, oo niyon saon man na ron nga. Nagpa-party ra ba to si Ralph para sa iyong engagement? Dagan ra ba siya bisita? Ha? Bahala na ni. Mahal? Nga naman ka? Mura mo ka, di mahimutang. Kulbaan ako, Ralph. Ato rong gabi una, mahal. Maungwa kay angay kabalakan, okay? Oh, uy. Ni anam di akong best friend, no? Kauban ng iyang uyab. Celine! Hi! You must be Angeline. Yes. Hello. I'm Celine. Best friend ni Ralph. Babe! Si Dennis. Ay, ako din boyfriend, si Dennis. Babe, si Ralph o ang iyang fiancé, Angeline. Excuse me ha. Mag-CR sa ako. Noon sa man ko. Kalain sa akong gibati. Karon pa binagkita og balik ni Dennis. Abi na kong okay na ko. Abi na kong naka-move on ako. Pero gano'ng nasakitan man ko. Angeline? Yes? Mag-CR ka? Nope. Agi, pa-check up ka lang ni Ralph. Dugay ba ko kanibalik ko? Wait. Nagila ka? Are you okay? Oo. Okay na ko. Na-overwhelmed lang ko. Oh. You're so cute. Abi ni mo, swerte si Ralph ni mo. And swerte sad kaniya. Grabe ka kabuutan. Grabe kabuutan ang akong best friend. Gani, na sila yung similarity ni Dennis. Oh. Maong nakaingon ko nga swerte sa ko ni Dennis. Bugo lang kayo iyang asawa. I mean, ex-wife. Nganong gibuhian siya. Hinoon pa salamat sa kuniya kay kung wa pa sila magbuwag, dili unta may makita. Celine, atoon sa ako si Ralph, ha? Unsa man ni ka importante, mahal, nga nangita man gid kag ngingaw nga lugar. Ralph, sorry. Pero dili ko makahimo sa pagpakasal nimo. Unsay di na ka magpakasal ako? Sorry, Ralph. Oo, nahibaw kong pinangga ko nimo. Mahal ko nimo. Pero dili ko gustong ilarod ka. Sorry. Huot kayo ang akong tugan. Ganina rin yung kung gusto mo hilag. Hangtod ka ron. Ikaw di ay gihapon, Dennis. Mahal di ay gihapon ka, ayot ikaw. Kano sa awa ko makabuo ni mo. Kano sa awa ni mauhaag akong pagmahal ni mo, Dennis. Kano sa awa na akong manawat kadili kita para sa sagusa. Kano sa awa. Even now, someone else who cares when there's someone. Bisan di ayaw pila nakatuig ang nilabay. Dili kita makasiguro nga naka-move on na ta sa usa ka tawo unless makita nato siya balik sa personal. Dili na lang photo,
Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tangko. More power, RMN. Mao ka mga nagalan kaagi ni Angeline nga nagtago sa address sa Davao City. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga nag-uhan, Edna. Even now, when I have come so I wonder where you are. Among kaagi kibatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Lucain, ugabol sa direksyon ni Cristina Reganas. Kamuusap mga ikalag mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidabig sa paparaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaga. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa Usagawi, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga kada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Even now I still remember. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, muntik na kitang minahan. Noon na kaya padama sa'yo. Akala ang pag-ibig mo ay di ko alam kung anong nangyari. Muntik na kitang minahan. Puso mo'y napagod. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Basak Pardo, Cebu City. Ang atong madatampo nagdasingan nga John. Ay, kasakit sa akong tiil. Oh, karon pa man lagi ka na uli na. Naglakaw man ko pa dong uli, magod. Ha? Nganong manak? Para makatikom ko, ma. Anugdan ko sa kwarta, good. Maayo na lang, ipuno sa pagkaon na to ang akong iplite. Ay, naunsa ka baya, uy. Naaman kay trabaho, nak. Ayaw tihik-tihik ang imong kaugalingon. Ma, di ba ni saad ko ninyo nga hawason tamos kalisod? Oo, maayo na ang akong trabaho karon pero dili pagid igo ang tanan akong kita para nato, ma. Daghan pa iming magsuon, ug wa na si Papa. Patay na. Swerte gyud kaayo minimo, nak. Sige lang, ma. Buhaton ako ang tanan para ninyo. Maningkamot kog maayo. Mag-focus kog maayo sa akong trabaho, ma. Jam, Oh, yes, sir? ikaw may bahala og tuduan ang bago na itong trabahante, ha? Uy, hala. Nadi bagong trabahante, sir? Oo, og ikaw mo ay mugay niya. O kinahanglan niya suod sa tulukan daw, mahibaw na siya sa agad niya buhaton. Sabot. Okay, sir.
nakasabot. So, mauto siya. Mauto imong trabaho. Ingon anak ra ka simple. Mau ba? Ganina naman ko nagsigig tabi, diri. Pwede ikaw na, sad? Tingog, sad pa. Okay naman ko. Nakasabot ra ko sa imong mga gitudlo. Pwede, ako na imong trabaho ining tanan, ugma. Oh. Mao ba? Hilumon kayong bag-o ninyong trabahante? Oday. Makasapot na sa usahay, uy. Kaya naning kamot kog tabi din para makasabot siya. Pero iyang tubag, no? Maubara yun. Di ba mao man ang hilig ni mga lalaki, day? Kanang dili kaayo magtingog? Oo, pero... Ambot lang, uy. Huwag yung makasabot niya. Gwapo. Oo. Gwapo man hinoon. Gisibit ni mo, girl. Sure ka, day. Magkagusto ka gid anak niya. Ay, day. Wa para sa kong huna-huna, no? Trabaho lang unay akong priority karon. Kaya nga akong pamilya mo ay akong gihuna-huna. Sam, in my office. Nganong marikisapot man to si sir? O, sabi sa na ako. Usa ni? Ha? Nganong daghay og palpak sa trabaho ni Rabel? Oh, sir. Di ba naingon ko nimo nga ikaw mo'y bahala ni Rabel? O suman, gituduan ba sa tarong? Ha? Oh, sir. Pero, usara ka adlaw kay ingon man siya nga nakakuha na. Ayaw na ko hatagi og ingon ni ana ang tarong at siyam. Hatagat ikaw og last chance. O kinahanglan nga walay palpak si Rabel. Kasabot? Oo, sir. Ha? Bahala og mo overtime ko. O samukan ka nako. Basta kinahanglan nga siguroon nako nga nakasabot ka og makakuha ka sa imong trabaho. Okay? Sige. Mao na to. Mauto tanan akong gitudlo nimo. Nag-take note ka? Oh. Hoy! Ha? Unsa to? Sorry, nawa ko. Unsaon nga? Di ka mawa nga. Sige makagtutok na ko. Wa. Wara. Kano makoy? Mura pa din ako gikulpaan. Tiwasan na nato. Ayaw na. Mamauli na ta. Medyo late naman pod. O kita na lang saan mo yung nahibilin din sa opisina. Ay, ato na ko. Kadit lang, Jam. Iyang ikopta ng akong kamot. Gusto pa kong makig-uban mo. Ha? Ay na, nilakaw ko, uy. Wa ko makasabot sa kong gibati, day, uy. Mahadlo ko nga, basin og ma-in love ko niya. Unya? Problema bagod na? Oo, uy. Sa pagkakaroon, day, dili ko gusto og distraction. Maong kutob sa akong mahimo. Kung magpadayon man ang gibati na ko karon, mulikay ko niya. Day?
Jam, naglikay ka na ko? Ha? Oh, uwa man, Ramil. Nakabantay lang ko nga, murag. Lihay na kay ganako. Ay kog ingna ni Jam. Masakitan ko. Ha? Nakagusto ko ni mo, Jam. Sorry kung dili ko sama sa ubang lalaki nga sayo na kayo makasulti sa ilang gibati. Pero ang tinuod, love di ka. Ramil, sorry. Pero wa pa ko magkunahunaan ang kugma-kugma. Ang akong pamilya, ang akong priority karon. Sorry. Jam. Pila na kaadlaw nga nakasabog sa kong una si Ramil. Dili ko makalimot siyang kisulti. Nakagusto na sad ka ako niya. Ako na balang kasiyang sukto, no? Ambot, uy. Pugso na ko akong kaugalingon nga. Makatuog ko. Nak, salamat kaayo sa imong way puas nga pagsuporta namo, Swerte gyud kaayo minimo, nak. O hangyo lang nako nga unta, dili pa ka magminiyo na ka. Pahuman na o nagpa-eskwela ang imong mga igsuon. Pero, ma... Daghan pa mi nakinahanglan nimo, nak. Unsaon naman lang mi kung magminiyo na ka. Sige, ma. Muinom na lang una ko kape. Kay wag ko'y tarong to kape eh. Jam. Mga pika? Ikaw na din eh. Excuse me. Jam ka dito sa... Unsa man? Wabag ko chance ni mo. Nakasabot ko nga di pa ka anda musud og relasyon. Kaya ang imo priority ni mo karon, mao ang imo pamilya. Pero, Jam, di ko maghatag og lapad ni mo eh. Dili ti ka sa mukon. Promise. Mahal lagi kayo ti ka. O mahalo kung mailog ka sa laing gikan ako. Sorry, Ramil. Pero dilikit lagi pwede. Sige lang. Andam ko magpaabot kung kanus ka andam, Jam. Oy, dahil Jam, sinalo ni mo, ig-outing na to ka sa bando. Pwede ba ko na magdaog ka uban? Wa day, uy. Ako ra. Mao ba? Uy, bapay. Nakapatagi ko pa. Di lagi mo magtiyog ni Ramel. Di ba close man unta mo sa una? O balik away mo? Wa man. Nabisi lang ming duha. Excuse na day ha. Mag-CR sa ako. Pila na kapuan nga tininabutakan si Ramil na ako. Bisan og pagtanaw na ako, dili na si makahimo. May kalakot kasi na ako. Unsa ka akon, musulti na lang ko niya nga mahal na ako siya. Bahala na. Karong Sabado, inig-outing na mo.
Ako si sultihan. Asa naman si Ramil? Dugay man naabot. Hi guys! Hi! Guys, si Jonah day. Uyab na ako. May uyab na si Ramil. OMG! May uyab na di siya! Ala, hilom-hilom man si Ramil da! Ano, nahibaw na ka na, Jam? Jam? Excuse na. Oy! Jam! Huwag kay klaro, Ramil. Jam? Oh. Dagot sa mga din eh. Nganong naghilak mo ka? Ganong magpuot man ka. Jam? Mahimo ba, Ramil? Ayaw na nagkukukilabti. Pasagti ko. Unsa may nasukan ni mo? Mangutana ka, Godsa. Niingon ka, mahal ko ni mo. Ingon ka nga mahadlok ka nga mailog kuslain. Napakipinaingon-ingon ako nga magpaabot ka na ako kung kanus ako andam. Unya karon. Karon kalit lang nga nagdakag uyab, ha? Jam, dili lali magpaabot sa tao nga way kasiguruan kung naa pa ba ko'y mapaabot. Wa ko kay kung mahal ko nimo. Wa ko kahibaw kung hantod ka no sa ako magpaabot. Oo, mahal di ka. Pero ang pangutana, mahal pa sa ko nimo. Oh, Ramil. Mahal di ka. Pero sorry, Jam. Way nang tanan. Gikapoy na kugukod ni mo. Gikapoy na kung paabot ni mo. Ramil! May sikreto akong sabihin sa'yo. Uwahin na kayo ang tanan nga nisulti ko ni Ramil nga mahal na ko siya. Kung kanus aandam na ko, dili na put siya. Niresign na lang ko sa trabahoan aron, dili ko masakitan nga makakita niya. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tamo. More power, RMN. Mao ka ng mga higalan, kaagi ni Jam, nga taga Basak Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, muntik na kitang minahal. Ngayon ay aaminin ko na tayong dalawa. Ang maong kaagi, gibata na duwas sa radyo ni Carol Marihikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handimanon sa usa ka awit, Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpangya. Ay naaalala. Handimanan sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan, nga mga sukling tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi.
Ako si Lawrence. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung siya man. Kung siya man ang mapili, wako'y mahimo at iyakang RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Lawrence. Buwag dita, Lawrence. Mahal, ayaw ning buhatan ako, please. Mahal kita ka. Di na ko kaya nga mawa ka. Imo na kung sika ng 5 katuig na to relasyon. Imo ang lara ka sayon para ni mong tanan, ha? Ay, kung diya, mahal. Unsa ba buhi ko, Lawrence? Unsa ba? Mahal. Sakto na kuno ang pagsigi ni Mughilak diha, Lawrence. Naunsa ka man, uy. Mura man kag dili lalaki. Naapay daghang babae, uy. Pero siya rin akong gusto, ma. Siya na gusto na kong miniwan. Siya may gusto na kong mahimong inahan sa kong mga anak. O niya, unsaon pa man na nimo nga dili naman siya nimo. Ayaw kog ina nga ipugos gud mo imong kaugalingon niya, ha? O, ma. Buhaton ako at tanan. Mabalik lang siya nako, ma. Anak, pasag ditong bayhana. Ayaw siya gukda kay dili ka iro. Tao ka. Og dili siya deserving para nimo, nak. Ma. May kay nakaamgo na ka, bay. Wala ka magsigig gukod atong bayana, bay. O, bay. Sakto sa mama. Ay, paabot na ako sa babae nga. Para gina ako, bay. O, gina, bay. Paabot talaga, bay. Muabot lagi na unya ba? Sugod karon. Dili na ako ipamugos ang akong kaugalingon sa mga tao. Kung naay mo abot, maayo. Pero kung wa, okay ra. Kana, bay. Mas maayo pag ingunana ang mindset aron di na ka masakitan, bay. Ma, mo ato na lungsod. Oh, magunsa man mo dito, nak. Kinsa may kuyog nimo. Ako amigo, ma. Nagkasabot man gud mi nga musuroy ron dito kay padung baya ang fiesta. Namo ko na magtukar nga banda ron. Mao ba? Sige, nak. Maayo sa nang imong gibuhat nga musuroy-suroy pud ka. Oo, ma. Ato na ko, ma, kay nagpaabot na nga akong amigo dito. Minaw pa man, bay. Paman mga bling gym, bay. Sa pamday kayong oras sa magsugod og tukarang banda. Siguro kay tabo, eh? Mao ba, bay? Sayuro ka Excuse me. Oy. Pwede mga tana? Sure, Miss Beautiful. Unsa man, ha? Otsa oras na mag-start ang banda? Mao sa na among gipaabot, miss. Arira man kuno sa gym sila magtukar, pero sa misirado pa man ron. Basin niya pang mga alas 8 siguro. Alas 7 pa man ron. Guwapa niya, eh. Nindot kasi yung mga mata. Mao ba? O yun. Marvin de ko, Miss Beautiful. Ikaw, kinsay mo nga? Andrea. Og, ikaw, sir? Unsa nga mo? Ha? Ako?
Now, ano siya Oh, makaila sa kuwan iyang ka. kaugalingon. Sukad nga nakakita siya ni mo, miss. Ay, sige, tutok kay. Ganina ra na siya nga wa na makatingog sa imong kagwapa. Uy, kumo ba yun? Buod sa gara. Lawrence Tigo, miss. Ha? Pagkit-cute na yun. Nice to meet you, Lawrence. Ay, bay! Hinaan ni mo, eh. Pangayo inig number, dugaya. Ha? Oh, okay rin ako. Oh, uy. Kamu ha, sige na mo kuyog-kuyog ni Andrea, ha? Nindot ba siya ikauban ba, good? Magsige na may katawa. Dili siya laay ikauban ba? Oo ba? Unya, unsa pa may gipaabot nimo? Panguyab na yun. Kaya. Ambot ba, bay? Si ambot ba? Murag dili pa mo ko andam mo sugod og relasyon. Ha? Ano man? Wa pa ka maka-move on sa imong ex? Naka-move on na eh. Pero dili na ko gusto nga magdili-dali, bay. Mao na, di ko gusto nga magdali. Nalipay raman sa ko nga ingon ani mi ni Andrea. Unya siya bay? Okay ra ka niya bay? Lawrence, musulti na lang ko sa tinuod, ha? Pero, wagit ko makauyon sa atong sitwasyon karon. Andrea. Wa tay label. Nakagusto ko nimo og feeling nako nakagusto man sa kanako. Pero unsa man? Dili pa ka andam nga mo commit? Kay kun wa ni padulngan mas maayo pag undangon na lang ni nato. Andrea. Tanawa bay? Mo na akong giingon nimo. Sana nawa na gidinoon si Andrea nimo. Banga agi. Mangagho na lang kadiha. Ngayon sa man. Di na lang kamutingog ya. Ana lang ay. Unsa man gyud? Nakagusto ka nga Andrea o wa? Tubag. Bay, nakagusto, bay. Kana. Nakagusto kayo. Pero kung commitment na mo iyang gusto, di pa ko makahatag niya anak sa pagkaroon ba eh? By Lawrence. Pila na kabuhan nga wa na may communication ni Andrea. Kumusta naman kasi sa? Ay, gimingaw na ko niya. Pero, murang kong natrauma sa akong last nga karelasyon. Bayot man paminaw pero hadlok naman kong masakitan o usap. Nak, nakabantay ko nimo nga niya ka na lang lagi permi diri sa bay. Ngano man, nag-away mo ni kinsay pangan atong babae nga imong kalaag-laag permi? Andrea? O ma, Andrea. Oh, ngano man to? Hain naman day siya karon. Wakoy ba o ma? Pareho ming nagagusto sa usag-usama. Pero, dili pa mo ko anda mo commit niya, ma? Nak, nahibaw kong mahadlok ka kay nasakitan ka sa imong ex. Pero nak, unsaon nimo pagkahibaw kung andam ka na pa, kung dili nimo suwayan? Ma. Kung dili ka mo risk, nak. Basin og magmahay na unya hinuon ka. Ayaw paghuwat nga lain na mo'y makaangkon niya, Lawrence. Ma. Oh, Lawrence? Nagot sa ka din eh. Andrea, nakadecide ako. Di mo ko sigurado kung andam na ba ko. Pero sigurado ko nga mahal na ka. Lawrence. Please.
Padayon na to kung unsa may ato nasugdan, Andrea. Awahin na, Lawrence. Oh. May uyab na ko. Unsa? Nako! Mauna na akong giingon mo ba? Tanawa! Naunha na yun ka. Ay, wag siguro ko iswerte sa gugma bay. Basig, dire sa gud may kutob ni Ay, Andrea. swerte na to, oy. Pero, oy. Oh. Nainanawag, ay. Oh. Siya bay? Nanawag siya? Siya? O, tubag ka na yun. Hello, Andrea? Lawrence, magkita ta, please. Na ako importante isulti ni mo. Unsay problema, ha? Nganong naghilak mo? Lawrence, maptos ko. Unsa? Pero, wa pa may nahitabo na to. Buti ipasabot. Oh, Lawrence. Ang tinuod, mahal kita ka, pero... Mahal si tika, Andrea. Mahal tika. Ug andam kong mangmahan anang bata. Pilian lang ko. Naglibog pagkit ko, Lawrence. Pero dili din mo deserve. Na ay babae nga mas angay di mo. Kanaway anak. O sa nanay kasulti sa mga tao. Mako'y labot kung sa may kasulti sa mga tao, Andrea. Mahal tika. Pero andam mong respeto kun sa may imong desisyon. Respetuon ako kun kinsa may imong pilion. Ang amahan ba ng imong imamdos? O ako? Lawrence. Basta timandi lang yun eh. Nga mahal tika. Mahal kayo tika, Andrea. Huwag naaragad ko permi para nimo. Lawrence. Na baka kinsa sa among duha ang pilion mong makauha. Human sa nahitabo, nagpadayon ng ihapon ng among friendship ni Andrea. Sayot man, pero hangtod karon, nilaang paghapon ko nga mubalik si Andrea. Dinilang ang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong kampo. More power sa RPN. Mga kadumanginigalan, kaagay ni Lawrence, nga taga Tobuso Negros Occidental, uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, kung siya man. Kung siya Ang mga kaagi, ibata nudo sa radyo ni Carol Naribikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Rectas. Kamusta, mga higala, manasukin ng Panginoon, kinasingkasing ko ni David sa papadaan. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagahagat. I-address lang ni inyong tulumanon, handumana sa sagawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpangyaw. ikaw man